Gipirmahan na tali sa Department of Finance o sa Asian Development Bank ang $1 billion kon 55,579,000,000 pesos nga financial package nga mao'y unod sa tulo ka loan agreements aron iduso ang Davao Public Transport Modernization Project ubos sa Department of Transportation kon DOTR. Ang tibok proyekto nagkantidad og 73.37 billion tungod kay dunay itampo ang nasyonal nga panggamhanan ug ang lokal nga gobyerno sa dakbayan sa Davao o mao kini ang ilang counterpart ug kini mobalor og 7,248,121,000. Mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. o si Vice President Sara Duterte ang nahimong saksi sa dihang gipirmahan ang loan agreement sulod sa usa ka hotel dinhi sa dakbayan sa Davao niadtong Hulyo 1. Sumala ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang modernong transport system nga gamitan og mga dikuryenteng sakyanan dakong tabang sa pagpalambo sa ekonomiya sa tibok Davao Region. Gilantaw ni ADB President Masatsugo Asakawa nga ang modernong transportasyon usa ka ligon nga senyales sa urban development dinhi sa Davao Region, partikular sa Davao City. Ang kapin 73 billion nga pondo gamiton alang sa transport modernization nga nagtumong nga himong high quality o di kalidad ang mga bus o public transport nga mobiyahe sa kapin usa ka gatos ka kilometrong ruta o kapin 500 ka kilometrong mga dalan sa nagkadayang ruta o mga lugar dinhi sa dakbayan sa Davao. Ubos sa mga proyekto, ilusad usab sa DOTR ang pinakadakong electrification initiative nga mga sakyanan nga langkuban sa 400 ka mga electronic buses nga mao'y muhatod o moserbisyo sa mga pasahero kung kini mamahimong fully operational. Kung doon na maayog di kalidad nga transportasyon dinhi sa dakbayan sa Davao, mamahimo na kining sumbanan sa ubang lugar alang sa konbenyente, komportable, luwas ug masaligan nga transportasyon alang sa mga pasahero. Gimanduan na usab ni Presidente Marcos ang DOTR nga humanon ang proyekto sa gitakdang panahon aron dili mudaghan ang maapektuhan nga mga pasahero ug mga tawo. Giorderaw na usab sa presidente ang DOTR ug ang tanang ahensya nga dunay kalambigitan sa transportasyon nga plantsahon na ang mga isyu ug mulo sa mga apektadong sektor o grupo o gamiton ang pondo aron sa mga rekisitos nga gikinahanglan labi na ang pamilyang maapektuhan sa proyekto. Sa pagmoderno sa transportasyon, unang maapektuhan ang mga driver ug ilang pamilya labi na ang mga edaran. Siyempre, wala mo makitaan sa mong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Apitado kayo may mga driver. O madawat ko, may problema, pero sa akong ko ka na, maralisod na kidawaton ako kay si 22 na ko ron. Pinasi ko dawaton, manudawat ng gobyerno sa ako kapag padrive mo kan bus o kan. Kung gidawat na sa driver nga si Amos Laurente ang iyang kapalaran, kining medyo lagsik pa nga driver, mo apply ba kaha sa modernong mga bus? Piktuhan gid mi ana. Wala naman siguro may good anak siguro. Og mo madawat mi dito. Pwede. Gilauman nga makabenepisyo ang kapin 800,000 ka mga pasahero kada adlaw kung matigayon na ang Davao Public Transport Modernization Project. Ubos sa proyekto, magtukod og 3 ka mga bag-ong terminal, 5 ka depo, 1 ka driving school ug halos 1,000 ka mga bus stops. Subay sa plano, mga 18-meter articulated electric buses o regular diesel nga bus ang gamiton sa proyekto ug sugdan ang trial operations niini sunod tuig kon sa tuig 2024 ug mamahimong fully operational na kini sa tuig 2025. Ang Davao Public Transport Modernization Project ang pinakadakong road-based project sa Asian Development Bank dinhi sa tibok nasud. Sa pagmoderno sa sektor sa transportasyon, muharuhay na ang atong pagsakay, konbenyente. Apan, ato sa hunahunahon nga do na kitay bayronon o do na kitay utang nga kapin 55 billion sa Asian Development Bank. Edith Caduayo, Newsline Philippines. Stay safe!